Mayong adlaw mga ka-dear friends, kini na usab si Papa Joe para sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kung diin inyo madungog ang lahi nga mga istorya sa tuang mga kaigsunan nga gipada diri sa atua para tagaan to kinabuhi ug makuhaan sa ninyo og inspirasyon ug pagtulunan. Unya, kung bago pa lang mo nining atong channel, please click the subscribe button ug ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daang istorya, makaplagan sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe o click na lang sa ang ang notification button dito. Kung ginaan mo pada sa inyong suwat, ay kalimot ha, makita ra ninyo sa ang video description below, ang email ad, ang papajoesuperb@gmail.com. So karong adlaw atong basahon ang pinadaang suwat ni Z nga naguluhan og guba nga kinabuhi. May matag usa kanato doon naman yun tayo mga kagubaan nga gisagubang. Pero sa matag problema nga mabot na to, muna'y makapaligo na to para sa sunod nga umabot nga problema, andam na ta kanunay. Punagingon nga laban lang. So dito maglangay o gatong paminaon ang istorya karong adlaw diri sa ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. And by the way, I'm sure naghuwat na mo sa kong part 2. Coming na siya. Di lalim magsuwat, pero ako nang basahon. So again, kini inyong ubos nga lagad sa Papa Joe o atangi ang tibok istorya ni Z. Inigbalik nato. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, kumusta og mayong adlaw nimo og sa mga nagsunod sa imuhang YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Z. Usa sa imong followers og karon nagsuwat ko sa akong kaagi kay gusto pud nako nga i-share ang akong istorya sa mga katawan. I am 23 years old nga nagpuyo sa Tipadilla, Cebu City. Gipanganak ko sa usa ka probinsya diri sa Sugbo pero niadtong nag-6 anyos ko. Nibalhin mi sa syudad sa may Labangon, Cebu City. Nakinumdum ko nga nag-eskwela ko sa usa ka public school sa Labangon pero ang akong kaagi puros kasakit tungod sa kong inahan nga nagpasagad sa iyahang responsibilidad. Napasagdaan ko sa kuang inahan kay mas giuna niya ang lain nga mga lalaki. By the way, wala ko'y papa. Maong si mama manguyab og lalaki og bisan kinsa na lang. Pagida na og 14 anyos nilayas ko sa mua. Nagpalaboy-laboy ko sa karsada. Ato ko sa basurahan mangita og kaon. Kung asa ko maabtan sa gabi, adto na pud ko matuog. Padayon ko sa kong paglaboy-laboy sa karsada sa Cebu, kuyog sa ubang mga street children hangtod ngo sa kaadlaw niadto diha tiguang nga ni duol kanako. Kisay pangani mo, pangutana pa sa mga tiguang. Z, tubag ko pa. Asa man inyo, napakay mga ginikanan? Pangutana pa niya. Tagalabangon ko, ugo, napakoy mama pero nilayas ko sa amo, tubag ko pa. Aw, kung nagkinahanglan kagkatulgan, kuyog na lang nako. Sulti pa sa tiguang mo nga nalipay ko, kay nana ko'y katulgan nga tarong. Gidala ko sa usa katiguang sa may Carlock, Cebu City. Sa iyang gipuy-an og unya pagsulod na mo nahibong ko kay daghang tao. Nagtapok ang mga tao samtang nagsuyop. Wa ko'y idea niadto unsa to ilang gibuhat og nganong ilang gisuyop ang maong aso. Sa tanaw ko murag liso nga puti ang sud sa mong plastic nga nay kandila. Naapoy bato nga mura og hantakan. Nahadlok ko kay bisan og inosente pa ko niadto na nakoy idea nga ang ilahang gisuyop mao ang ginadiling drugas. Tungod sa akong kahadlok, nangita ko higayon nga makaikyas.
Tuod man, may na lang kay nakaikyas ko nga wala himatikdi sa tiguang nga nagdala nako didto. Dibalik ko sa lugar nga ako ang naandan. Kalsada, nagpalaboy-laboy. Daghang akong mga amiga sa kalsada. Ang pinaka-close nako kay si Leslie og Smile. Napoy mga lalaki nga sama pud nako nasa kalsada nga naibog nako. Tawgulan nako ang laki nga si Val. Si Val nanguyab nako pero wa pa nako sugta. Napoy sa kalalaki nga tawgulan nato sa pangan nga Fer. Si Fer naibog pud nako pero mas close mi ni Val. Usa ka gabi niadto samtang nagistoryanay mi si Val sa kilid sa iyang barong-barong sa may o sa iyang barong-barong kay niabot si Fer nga nagbitbit og pusil. Way kang pangutana gipusil ni Ver si Val ug pagkahuman iya unta kong hilabtan. Padung nako ma-rape ni Fer diyang niabot ang duha ka amiga nako nga si Leslie ug si Smile. Nidagan palayo si Fer ug natulala ko ug wa makalihok ug murag na shock ko sa akong nakita nga pagpusil ni Fer kang Val sa akong atubangan. Iya paghuman iya unta kong rapon. Unsaon na lang ug wa pay naabot. Basin human niya hilabot nako, ako na pud ang iyahang pusilon. Pila ka adlaw ang gilabay sukad niadto nagsigi og hilak unya usahay matulala ko. Murag wa sa kaugalingon. Usa ka adlaw niadto diay mga tawo nga nangita nako. Ang mga taga-barangay di ay nangita nako, unya pagtan-aw ko pa nakita nako ang akong mama. Giapas ko sa akong mama unya nagpatabang siya sa mga taga-barangay. Pila ka adlaw na pud ko nga way tarong kaon mo nga nakadesisyon ko nga mukuyog na lang kang mama para makakaon kog tarong unya makahigda og tarong. Nakabalik na ko sa among balay sa akong mama pero tulo ka adlaw ang nilabay permi gihapon kong gigutom kay wa may pagkaon nga ibilin si mama. Sige siya guwa kay mukuyog-kuyog man siya og mga lalaki. Iya lang ko pasagdan. Way gibilin nga kwarta, wala say malungag. 3 days na kong gibiyaan sa kong mama. 3 days na pug kong way tarong og kaon. Mayo pa man sa kalsada kay mga kaon pa man ko og mamasura ko. Pero sa balay sa kong mama bisan og basura, wala. Di na ako magwanta ang kagutom usa ka hapon niya tumo nga naglakaw-lakaw ko sa kalsada. Kay nangita ko kapakayuan o kaon. Nakaagi ko sa ka barbecuehan sa dalan. Nihunong ko o gisimot ang humot kayo nga aso sa barbecue. Pero nisamot naman hinoon ang kakutoy sa akong tiyan. Wala akong magagwanta, niduol ko sa babay nga nagbarbecue ug akong giingnan nga, ate, pwede ko himuon ko nimo tigpaypay. Bisan di ko nimo silduan, basta pakanon lang ko nimo te. Kaon daw gid akong gusto te, wanay lain. Hangyo ko pa ngadto niya Papa Joe. Kaluoy gud nimo di ay, day. Wa di kay kaon asam day mong ginikanan. Pangutana pa niya. Ang iyang pangalan kay si Ate Mercy. Buutan kay siya. Ug sama suban nga bago na kong maila-ila, mangutana sila sa akong ginikanan. Pagkibawon ni Ate Mercy sa akong kahimtang naluoy siya nako ug nisugot nga himuon kong tigpaypay sa iyang barbecuehan. In exchange sa pagkaon unya usahay hatagan pud ko niya og kwarta. Mas may palagi laing tao Papa Joe nga di kadugo kay naapay magpagkabana. Si mama way pakialam nako. Gusto ko nga mopadayon sa pag-eskwela kay nakahuman naman ko og grade 6. Isuway kog eskwela pag-abli sa klase diha sa may Tisa Night High School. Luoy kay ko kay way mo attend nako kung naay mga meetings. Plus ang ako mga classmate di sila ganahan nako ambot kaha og ngano. Nakalahutay gyud ko og pila ka buwan sa grade 7 pero wa madugay ni undang ko. Kay di na gyud nako mada nga ako ra. Usaon na pila ka adlaw naman nga wa ni pauli si mama sa mua. Ang akong balita kay nakiktaban ko na siya og lalaki. Ako lang usa mao nga nakanahon ako nga magpakitabang sa DSWD. Ako mismo ni surrender sa kagalingon sa DSWD. Kay minorman ko, unya giabandon ako sa akong inahan. Tuod man, gidawat ko sa DSWD. Gibutang ko sa Home for Girls sa may Labangon. Dagko kayo ang kahoy susud, unya usan ako kauban ang orphan po di ay kay gisudlan og espiritu. Kuntong ang gabi kay nay maglakaw-lakaw nga ako madunggan bisan nagway ko'y tao nga nakita.
Unya diya pa'y kausa nga, nakita ko og kayo. Mao dito ang gitawag nila og San Telmo. Pwede tinakong hadlo ka, Papa Joe. Kay mao punto'y sulti-sulti sa mga kauban nga nakakunoy daghang mga dili ingon nato dito sa sulod. Sa tinuod lang, mas gibati kong kahadlok sa sud kaysa dito pa ko sa palaboy-laboy sa kalsada. Mao nga nisuwat ko sa akong social worker nga gusto na ko mo pauli sa mua kay nakabalik naman pud ang akong mama. Nahibawaan mo gud nako nga niuli na si mama kay ang lalaki nga iyang gikuyugan usa kada kong minyo di ay. Paguguli na ko sa mua, diyan na si mama. Unya nabaguhan ko kay medyo maayo na siya tinagdan nako. Z, imuhan na niyo para na kay magamit. Matud pa sa kong mama dungan sa pagtunol sa cellphone. Nalipay kay ko. Kay nako'y cellphone nga pwedeng maka-Facebook so mauto naghimo dayon kong Facebook account. Unya, sige kong selfie-selfie, unya i-post dayon nako sa FB. Sige ko pang-add, bisan kinsa na lang nga ako makitaan, unya daghan pod kaayong mag-invite nako. Hangtod nga daghan na kay kong FB friends ug mga kadaghanan ug kasagaran nila mga lalaki. 15 years old nako, running 16, diyang usa ka lalaki ang nauyab nako sa Facebook. Ang pangalan niya kay si Roniel. Z, makita ta. Paghagad pa niya nako. Isugot po ko mo nga nag-eyeball me sa may skywalk sa Labangon. Okay naman siya. Nagkasinabot mi, unya pagkasunod ugma, nagkita na po migbalik. Unya nadugay na mo kita-kita, nang hagad na ang leon nga mula pa sa karnero. Mao ba katong unang kasuway nako sa inyong giingon nga panagbugno sa mga wild animals. Nahigugma gid ay si Ronel nako, kay bisan og makatugdo na ang buyog sa priskong buwak, wa man siya mausab. Iya pagani kung gipelaila siya mga ginikanan. Estudyante pa lang si Roniel ni adto. Unya, sa samang higayon, nag-sideline pagka-tricycle driver. Diha siya makapangkwarta sa iyang pag-drive, mao nga maka-afford siya sa among laglaag ug among date-date. Sukad sa akong pagkamatngon ug buot, katupo kasuway nga magmalipayon. Buotan kay si Roniel nako, pinangga ko niya, mao nga diyang nihagad siya nga mag-live-in me ni uyon ko. Kay si Roniel ang nakahatag ug pagpangga kanako. Gawa na ko masuway sa tibok na akong kinabuhi. Malipayon mi si Roniel nga nagpuyo pero usa ka adlaw niya nagibati na ko ka-insecure sa akong kaugalingon labi na kay estudyante si Roniel. Magselos na ko niya. Sa bisig kinsan lang babae nga ako mamatikdan nga maduol nga to niya. Hasta iyang maestra, akong silosan. Maglalis mi si Roniel tungod sa kuang kasilosa. Hangtod nga usa ka adlaw niadto, wa na siguro siya makagwanta si Roniel. Wa siya mapauli sa amo. Iya kong gilayasan. Pila ka adlaw na siyang wa muli sa mua. Nahurot na ang kwarta nga iyang gihatag nako. Wa na ko'y kaon. Wa na ko'y ligo-ligo. Akong gipangita sa Roniel, bisan og asa na lang ko naabot. Mao nga nahurot jud ang akong kwarta. Wa na gyud ako makaplagi si Roniel. Pero wa ko mo surrender. Ako gyapon siyang gipangita, bisan og wa na ko'y kwarta. Nisakay ko kabalhabal ug nagpahatod sa kalugar ug paghunong sa balhabal unya time na para mo pretty nga wa ko ikapriti kay wa man ko'y kwarta, Papa Joe. Ingon adto ko kadesperada para makit-an ang lalaki nga akong gihigugma. Pero ang tao nga di gustong magpakita, di na gyud nimo makit-an. Usaon ako pagkita kang Roniel nga gitaguan man di siya siyang inahan nga si Lenny. Pagkaugma pa na ko nibaw-an nga di nagusto ang pamilya ni Roniel sa among relasyon. Puwerte na kong hilak, pagkaibaw na ko nga di na kuno mo balik si Roniel nako. Mao nga ako ang niyato sa ilaha unya nagdala ko og kutsilyo. Sa atubangan ni Roniel ug siyang mama, akong gitiyo ng kutsilyo sa akong tiyan. Sige Roniel, biyay ko kay idusla ko ning kutsilyo sa akong lawas. Mas may pa nga mamatay na lang ko kung mawala man lang ka nako. Sulti ko pa, Papa Joe. Nahadlok siguro si Roniel nga magdunggab ko sa akong kaugalingon kay nikuyog siya nako. Or maybe naluoy lang siya nako, mao nga napugos og pakigbalik. Pero di na ko niya mahal. Kay pila ka adlaw sukad mi nagbalik, ako gihapon nga nadiskubrian ang iyang sikreto. Si Roniel na siya ay maguwang lalaki nga si Imak. Unya si Imak na uyab nga gipanganlan og Lovely. Wala gyud nga makumkum. Kaya naibawaan nako tungod sa mga pictures nga ako nakitaan nga si Roniel og Lovely nga uyab sa iyang maguwang
na asay relasyon. 10 months na day sila nga naguyab-uyab o gibuang lang niya iyang kaugalingon nga maguwang. Sa akong kalagot ang gisumbong ni Imak, ang relasyon nila ni Lovely o ni Roniel, purting sukuan ni Imak, o sila ang nag-away o niya hapit pa magsinok-magay. Tungod kay nabulgar man ang sekreto, nabulgar pod ang tinuod nga trabaho ni Lovely, nga usad ay kini kababay nga bayaran. Ug matud pa ni Roniel nga gigamit o nigamit siya kang Lovely pero iyahang gibayran. Lain-laing lalaki di ay makidug ni Lovely kay usa man di siya ka boring. Nangay pasaylo si Roniel nako ug ako po siyang gipasaylo pero wa ko makalimot siyang gibuhat diri kanako. Lahi nako kung nanay lamat ang inyong relasyon kay wala nami magmalinaw sa kaniadto. Punan pa nga lisod na kaayo mong pagkabutang, wa nami kapalit og sudan, ug siguroon na lang namo ang bugas para makalungag unya ang kanon suwaan namo og magic sarap, Papa Joe. Uhaw ko sa pagmahal sa pamilya. Wa ko kasuway o pagmahal gikan sa inahan. Mao nga sa panahon nga gipafeel ni Roniel kanako ang iyang pagmahal, nalipay kay ko unya gibuhos nako ang tanan ngadto niya. Sa mga panagkita ni Roniel, immature pa ko niya to hangtod nga nagtipon mi. Di pagyo ko makaingon nga sakto nako sa kabuot. Pero diyang nag-18 anyos nako, mao nila ako namantayan nga hinay-hinay nga nawa ang akong feelings ngadto kang Roniel. Kalit lang nako na-realize ang iyang gipangbuhat nako sama sa iyang pag-cheat. Ug sa kalisod sa mga pagkabutang unya naaman siya lain nga kinaiya about sa sex, Papa Joe. Kay gusto niya nga adto mi maglinapaay sa kalibunan. Bang. Sakit kaya kung buko-buko every time buhaton to namo, Papa Joe. Naglibog ko nga nung sa kalibunan maglinapaay ang leon o karnero. Mao po na usa sa rason nga nawa ang akong gugma niya, Papa Joe. Natusok siguro ka sa morsiko dahil. 19 years old ko diyan na ilaylan ako ang lalaki nga taga-Bugo. Taga-Bugo City, unya nagkauyab mi pero wara pud mi magdugay kay ako naibaw-an nga bisyoso man day siya og palakiro pud kayo. Unya nakarealize din ko nga wa nagikoy gugma kang Roniel. Mao nga ako siyang gilayasan. Nibalik kog puyo sa may lahog dapit, unya nang-apply kog trabaho. Sige kog apply sa Cebu job hiring pero di magyo ko madawat. Siguro tungod kay wakoy nahuman. Neto mga igayuna kay yagit pa kayo kung tanawon. Saon nga wa man ko ika-afford og palit og para pagwapa. Sigog pang-apply og tarong nga trabaho wa may mudawat. Mao nga nakanuna ko nga usul og trabaho nga dili tarong. Bali kapit patalim na lang yun. Kani ginahanglan ni jud ko. Kinahanglan ko nga mo survive. Na maligya ko ug unod, Papa Joe. Akong lawas ang akong gibaligya sa mga lalaing lalaki. Ug tungod kay na naman ko'y income, nakapalit na pug ko sa akong mga needs, nga sinina, nga uso, ug mga sexy, unya nakapalit na kog mga pagwapa. Maka-afford na ko sa akong gusto. Kwarta rin yun ang kuwang para mugwapa ug mo sexy. Tungod sa akong new look, daghan ang ganahan na ko ang mga lalaki. Daghan na nanguyab na ako. Daghan na nagukod pero mao na sex ra ang ilang tuyo nako. Labi na ako may bawaan nila ang akong trabaho. Sa pamasin nga mga kaplag og lalaki nga makadawat nako, niapil ko og dating site og dito na ko nailaila si Giovanni nga taga Siquijor. Ari ako diri sa Siquijor Z. Matud pa ni Giovanni nako tungod kay na in love na ko niya bisan sa chatra. Ako siyang giadto sa Siquijor. Unya nitipon ko niya. Okay naman ang tayong relasyon kay wa siya makibaw sa akong sekreto. Pero ambot ba nga naamang yun sa akong dugo nga may pagkasilosa yun. Kaya samtang naami sa ilaha, nakakita ko og kanang kalaving ni Giovanni sa iyahang mga igagaw nga mga babae. Magkakos-gakos niya ang iyang mga igagaw nga mga babae nga siguro walay malisya para nila pero ako mo'y naghatag og dautan nga meaning. Nagselos ko. Akong giaway si Giovanni, nagwild ko dito sa ilaha. Wa ko magdahom nga silusa day kasi. Wa ko kauyon sa imong batasan. Mo nga mas maayo pa mo pauli ka sa inyo eh. Wala ko ganahi sa imong batasan gyud, matud pa ni Giovanni nako.
Siya mo nibuwag nako. Gipapauli ko niya sa Cebu mo nga niuli lang pug ko. Mga pila ka semana pug ko sa pagstay sa ilaha mo nga gisayangan ko kay nakat-unaw ta ko og love niya. Broken hearted ko nga nibalik sa Cebu. Guol kay ko, sige og hilak, hangtod nga nakanuna ko nga magpakamatay, Papa Joe. Niadto ko sa Taytayan sa puog Talisay kay gusto ko nga muambak. Andam nun ako muambak pero di nakakita na ako nga tao ug iya kong gipugngan. Unya nakabantay po ng laing tao, hangtod nga daghan na kayo ni duol unya ila kong gialirungan ug gipugngan nga di na ko sayangan ang akong kinabuhi pinaagi sa pag-ambak sa bridge. Nagsiyog hilak, nagsyagit ko nga naghilak. Wa na ko'y pakialam sa mga tao. Wa ko'y lang gipangayo ni mo Lord, kundi ang tao nga magmahal nako sa tinud-anay. Mao ginagisigian nako og syagit, Papa Joe. Dugay-dugay jud ko nga naka-move on kang Giovanni. Ang akong gibuhat, gi-career nako, taman ang pagdawat og mga lalaki nga mobayad nako, katumbas ang kalibutanong kalipay. Gisudlan pud nako ang pagpanghilot, kanabang hilot nga naay extra service. Mag-home service ko sa mga paghilot ng Papa Joe. Pero napod lagi, makatumong kog salbahis. Katulo kay gayon ko na tiunan og pusil sa akong customer kay wa siguro makontinto sa akong serbisyo. Usahay pod mas scam ko kay nigabot na ako sa location kay i-block ko. Mao nga mobalik ko sa agi nga way kwarta, way kita. Ni pauli ko sa gipuy-an nga huy-huy ang abaga kay na-scam lagi ko. Motong samtang naghigda ko, unya nagatubang sa top, nakauna-una ko nga all out na lang yun ang ako ang pagtrabaho. Sumoto ni-apply ko pagka GRO, so sa kabar, unya magsiusayaw sa pole. Kanabang gitawag nila og pole dancing, Papa Joe. Batanon pa ko og nindot paglawas, mo nga daghan pa ang ganahan nako nga mga customer. Dito na ko na-prove nga daghan yun di ay nga cheater kay kasagaran sa akong mga customer, nga naay kabilingga na silang kinabuhi pero nangita gihapon og laing kalipay nga bayaran. Wa ko magdugay dito kay sa akong pamati mura ko gisunog sa impyerno. Oo, sayod man ko nga hugaw pud ko. Pero mas hugaw gyud dito. Di po na ko makaya ang patay-patay nga pag-inom sa ladies drink unya magsayaw og uban pa. Stick na lang ko sa akong naandan nga online nga pagbaligya sa ako ang lawas. Na nag-refer na ako nga nag-ingon nga pwede ko nga mahimong model kay niwang man ko og lawas. Sumoto nga ni go dayon ko. Namit na ako si Alistair ang usa ka afam. Siya di ay ang Australian na photographer during sa ako ang photoshoot. 60 years old na si Alistair unya sige siya kagad nako nga makigkuan. Makigkuan ko no. Sumoto nga isugot pug ko. Pero nitabo kay naay kakulian sa iyahang di na mo function, Papa Joe. Sumoto nga dito ra gyud mi kutob for business only. Ang kang Alistair kay photos naman gyud ko to kutob. Pero human niya to gisudlan pud nako ang filming kanabang acting. Usa ka adlaw niadto samtang naghinuktok ko kalit nga ni santop sa kunahuna ang ako mga ginikanan. Masuya ko sa uban nga naay mama ug papa nga nagpangga nila. Naunta ko'y mama pero wa may pakialam nako. Ang akong papa, ambot ka. Gusto ko makakita sa akong papa. Sumoto nagsugod ko pagpangita sa akong papa, akong gipost online ang pangalan sa akong papa. Tuod man, pila ka adlaw nga nilabay na nagsige og message nako kay nakaila ko siya sa akong papa. Tagapagadian di ay ang akong papa o nakapangayo kog address niya. Og wa ko maglangan og akong giadto dayon sa pagadian. Nag-abot kami sa akong papa pero pagkakita niya nako mura siya og wala. Niya siya mga bisyo ug matod pa niya nga di kuno ko niya anak. Kay duga ra kuno ko niya. Ambot, unsa to yung gipanulti siguro? O siya siyang kaugalingon kay lulong man kay siya sa ginadiling drugas. Nibalik og Cebu nga namalandong unsang klase sa kinabuhi ang naanak ko. Wa ko'y pamilya, wa ko'y kapaingnan. Tuig 2024 na nakasulti nako nga nako no ko'y igsuon sa gawas nga pareho pod nako pangita. Usapod kabayaran. Nisamot ko kalugmok pabadyo kay naaday unta ko igsuon gusto unta nako siya nga adtuon og pakikitaan pero para unsa pa. Para mag-compare me
nga pareho mig trabaho, basin og lain na pud nga kapakyasan, lain na pud nga sakit. Karon lang tuiga Papa Joe 2025 usa ka daotang pangitabo ang niabot nako. Mao na ko nabasahan sa social media account sa paryente sa akong papa nga iya kong gipakauwawan. Nagpahilabot kuno ko sa akong kaugalingong amahan niadtong ako siyang giadto sa iyang gipuy-an. Nibawas po ko og post ug ako bali ang nag-aaway mi sa social media. Hangtod nga ako na ang nabaligtad ug ako may nakasuhan. Nakoy pending nga kaso. Grabe ko ka-down nanong pirmin lang nga way ayo akong kinabuhi. I-question akong Ginoo kung tinuod ba gyud nga naa siya. Siyog hila karon Papa Joe. Gananan ta ko magpakamatay para matapos na ang tanan kay basin og mapriso na ko ani. Nibawas naman ko atong post nga gibuhat-buhatan ko nag-istorya sa social media. Kunya ako naman hinuon ang nag-atubang og kaso. Mao ni akong problema Papa Joe nga patambagan sa nako. Guba na gani ang kinabuhi, gisamutan pagyud ug basin pag-adto ko magpasko sa bilangguan. Unsa may angay na kong buhaton Papa Joe? Nakay ikatambag nako. Daghang salamat, imong magtatampo Z. Well, daghang salamat Z sa imong tampo ug I hope nga sa imong karong panahon na naapakadiha no nagtanaw. Well, mo na ginaingon nga lisod gyud no ang mga pagsuway. Pero kung buton ta nimong naon ang mga pagsuway mo gud niabot sa tua kay doon na nay rason para mas lig-unon ta. Pero sometimes man gud kung di ta ginahan nga mo sakripisyo, dili ta ganahan nga mo bati og kasakit, kakapoy, dili sa nato maangkon ang ato ang gusto nga maabot. Kay kasagaran nato ginahan na gud nga diha ba dali dayon ang resulta. Di man gud siya ingana. Just like sa nitabo bro, for example sa ato ang YouTube channel. Nagsugod-sugod ko ani dugay na, taod na wapay pandemic. But I was not aiming maabot aning panahon na nga daghan na katag subscribers and feeling na ko lamin na kay give up kay na tangtang pagyud ko ato sa YouTube motong ibalik gyapon ta unya lig-on na ta pagbalik nato ug karon niabot na tag 100k. Mo na magpasalamat sa kun nimo kay apil ka na. So sa imong life or sa atong life, di gyud nato malikayan nga naagyud na ang mga pagsuway. Kumingon ka nga ang solusyon lang mao ang pagpamaligya sa imong kaugalingong lawas. Well, dili ra man na siya mo'y solusyon. Nangita lang jud ta og dali nga solusyon. Kay kung imong tan-awon, dunay mga tao pa diha nga wala gani mga kamot, way mga tiil, way mga pananaw, way pandungog. Pero nakapadayon lang gyapon silang kinabuhi. Nakakaon lang gyapon sila. Nakontento sila sa kalibutan kung asa sila naakaron. Napagani ko dagan mga kaigsunan nato nga naminaw o disring nga nagtanaw no. Kay mao ni siya example nako nga mga buta, nga mga masahista nga magsigig paminaw nako unya makiksulti ko nila samtang magpahilot sad ko. Mingon sila nako nga nana sila tindahan, ang ilang asawa ilan nang ipalitan og mga sakyanan tungod silang pagpaninda og kugig pampanghilot. Naangkon man nila, di ba? Sa limpyo nga pamaagi. Kung di ka mo gawas anang imuhang gibuhat karon, magsige na lang ka og pangutana sa Ginoo. Pero ang pangutana nimo, kung mingon ka nga Ginoo, tabangi ko. Pero ang pangutana diha, kung pangutanon ka sa Ginoo, gitabangan ba nimo ang imong kaugalingon? Gitagaan ka niya og kamot, left and right. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, di ba? Dili ka mamuhunan sa dili nimo kamot. Di ba? Dili nimo tiil. Ang imong gigamit nga puhunang parte sa imong lawas ang pinakasayon. Di ba? So nakakuha ka sa kung pasabot. Now, I'm sure daghan mga nagtan-aw na to ani og nakapaminaw nga magka-relate. I'm not saying nga perfect ang akong advice. I'm not saying I'm a good advisor. This is just an input. Naragyapon na ninyo or mubasa ka sa mga comment below na naghihapon di ang mga tambak. About sa mong kaso, ato bangon nimo. Ano man na? You are still presumed innocent until proven guilty. Mabitaw doon na ni kaso. And then you have your own way. Naakay imuhang
kaugalingon mong pamaagi nga madipinsaan ni imong kaugalingon. Kung wa kay abogado, the government will provide for you. Natay pao. Imo isulti dito, anak nimo dito. And who knows, kung sa imong explanation sa inigkiyakihan na ninyo o magpaubos sa kasi mong garbo, ingana, kay na-misinterpret ang imong pag-ato dito. Muna ginaingon nga, imo sa nang ipakita dito nga, mga kagpasaylo. Okay naman siya mga kagpasaylo, maski di pa nato dahil nga sa gani. Inon nimo nga, pasaylo ako, nadalang ko sa emosyon, kaya di magod mao ang akong nadungog. Kung sayop man gani ko sa akong nadungog, pasaylo ako, nadako ingana. Ang kuno nako, ingan ba rin siya, sige di ka na mo ipaday ng kaso, pero magpa-public apology ka sa inyong mga parente nga, ako si Z, mga ikong pasaylo sa mga katauhan nga nakadungog sa isulti against ni so and so. So depende gina, yun ang pangalyo po, ampo sa Ginoo nga, umukon sa diyang kasing-kasing o makasabot. Kaya ang tao nga makasabot sa inyong kahimtang, makasabot yun. Okay? And regarding about sa kuha nga pagmahal sa imong inahan, sa imong amahan, ikaw ra ang nagsulti nga sa laing tao mo pa na makaplagan. Count all the people. Ay nalagpugsa ba nga ang digid para imuha. Pasalamat lang gyapon ka nga niabot sila sa imong kinabuhi because gihimo silang instrumento sa Ginoo nga makatao ka ning kalibutan. Pero di magud perfecto tanan ning kalibutan. Doon na yung mga flaws. And it could be nga kanang imuha mo sina. But it's not the end. Maghikog-hikog ka, magpakamatay ka. Unya, kabawa ba ka nga pila ka buok kay sunan nato ron sa mga ospital na sa ICU nga nagtinga nga nagsige lang ang pos Ginoo maski extend lang pila ka days ang ilang kinabuhi para lang makakita sila sa mga minahal na silang kinabuhi nga wa pa nila makita kay sa layo nya ikaw usik-usikan lang nimo ginadyo ka mo usik-usikan na kanang di lang ka magbuhat og maayo. Kontak kag doktor, i-donate na nimo ang imong mga organs, kanang imong mga mata, kanang kinahanglan ng uban anang mga mata nimo. Uban pa nimo mga organs nga healthy diha. Di ba? So, dili nga na kasayon day. Okay? So, duol sa Ginoo, do not question God kung anong nainganak ka. Question yourself. Nganong wa nimo makita ang ubang grasya nga gihatag sa Ginoo nimo. Okay? Daghang salamat. Kini sa minyong upos nga lagad Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malimutan.
nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.